Aniya na ang magandang kong balita sa Balitang Bisdak karong Lunes. Gatusan ka mga tao nakabinipisyo sa health caravan sa Cebu Province nga gipahigayon sa Bugos City. Last-minute registrants midagsa sa katapusang adlaw sa COMELEC voter registration. Sistema sa pag-release sa 1,000 pesos nga birthday cash gift alang sa mga senior citizens sa Lapu-Lapu City, Gitunan. Ug Japanese language school sa Minglanilla gisirad-an sa DMW. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon, ako si Cecil Kibod Castro. Gi-terminate na sa serbisyo ang duha ka mga sakop sa BMO nga nasutang nalambigit sa giingong anomalya sa 1,000 pesos nga birthday cash gift alang sa mga senior citizens. Si Luan May Rondina sa report. Gipahibaw ni Nestor Parame, pangu sa Barangay Mayor's Office kon BMO nga gi-terminate na sa serbisyo ang duha ka mga sakop sa BMO nga nasutang nalambigit sa anomalya sa 1,000 pesos nga birthday cash gift. Matod ni Parame, nihimo siya og kaugalingong investigasyon sa hitabo nunod sa reklamo nga giduso ni John Ray Tumulak, anak sa usa ka senior citizen. Sa formal complaint nga giduso ni John Ray sa Office of the Mayor niadtong July 18, buot niya mangayo og katinawan kung si Kinsa ang nagproseso og nidawat sa 1,000 pesos nga birthday cash gift sa iyang amahan gamit ang thumb mark inay pirma sa beneficiary. Niadtong June 13, nagsaulog sa iyang 63rd birthday si Antonio Tumulak apan pagka July 2 nitaliwan na kini. Ang distribution sa birthday cash gift sa mga senior citizens nga nagsaulog sa ilang birthday sa buwan sa Hunyo natigayon niadtong July 10 to 15. Ang alang unta kang Antonio nasuta sa iyang anak nga si John Ray nga na-claim na. Ang nakabutang dili man signature tamark. Kanang tamark is ma-identify mo na. Kang kinsa ng tamark. Kaya kanang atong mga tudlo is registered mo na. Involved ang personality ni Angkon Mangyod sa maong hitabo. So, inko himo lang kog report regarding ani nga depende na sa city administrator kung sa iyahang sanction nga himuon. So, at least nakadawat nami sa decisions nga kuan yun siya na terminate yun. Sa termination order nga giluwatan ni City Administrator Danilo Almendras, nalatid nga epektibo ang termination order niadtong nilabayng Biyernes, August 8. Ang duha ka mga BMO nga gitumbok pulos mga casual employees sa City Hall. Subay niini gidasig karon sa pango sa BMO kadtong ubang mga beneficiaries nga dunay susamang kasinatian sa pagduso og formal complaint ngadto sa ilang buhatan aron ila kining maimbestigahan. Naay mga chismis pero di mo guta mo tuo og kanang istorya lang tabi-tabi lang. Atoa is naay document, naay kanang facts ba nga makita nato ng tinuod. So if ever maabot diri, amo ma-investigate kung asa siya nga barangay. Apan ang reklamante, dili kumbinsido ning maong kalambuan. Ilabi na kay wa siya pahibaw sa resulta sa investigasyon. Pero sa ako ang side, wala sila mahimong transparent gyapon sa ako. Ay gusto ko makibaw, kinsa tong tawhana. Okay, wala man sila mo bitaw tong ni-request ko ma-transparent ko. Unsa jud sakto pud nga process, pwede ba ang tab mark, kinsa ang ni-claim, unya unsay action nila, asa na karon ang duha? O gitanggal ba gitinuod o gibalhin ra nila og laing barangay. Samtang si Lapu-Lapu City Mayor Cindy King Chan nibutyag nga gitun-an nila karon ang paghimo og pamaagi aron masayo-sayo ang paghatag sa tag 1,000 pesos nga birthday cash gift. Tungod sa kadaghan sa mga registered senior citizens sa Lapu-Lapu City, aminado ang LGU nga di dayon kini mahatag atol sa ilang mga adlaw na tawhan ug sagad sa sunod buwan na kini maapod-apod. Ato sa studyhan how to improve sa distribution nato. Kaya ang atong tumong ragyod is mahatag sa seniors on the day sa ilang birthday or kung di man kay mada within their birthday month. Uban ni Marlon Melgazo, Luan May Rondina, Balitang Bisdak. Nasikop ang duha ka Malaysian nationals tungod sa giingong illegal cyber activities sud sa usa ka hotel sa Dakbayan sa Cebu. Atol kini sa joint operation nga gihimo sa Cybercrime Investigation and Coordinating Center, Bureau of Immigration, NBI 7 ug ubang ahensya sa kagamhanan.
Una silang gireport sa hotel staff tungod sa mga gadgets nga ilang gidala sulod sa hotel room ug sa kadudahan nilang mga lihok. Nasayran nga naaktuhan ang duha ka mga langyaw nga nagpahigayon og technical operation gamit ang advanced information technology ug mga kahimanan sa radio frequency ug mga cellular interception device. Mi-apply og warrant to search, seize and examine ang NBI-7 hinungdan nga nadakpan ang mga sospek. Lakip sa mga nasakmit ang uban pang mga electronic device sama sa mga laptop, modules, routers, motherboards ug uban pang mga gadgets. Sa inisyal nga pakisusi, nasuta nga mga kawani ang duha ka mga langyaw sa usa ka kompanya nga una nang nasita sa Estados Unidos nga mihulagway kanila nga security risk tungod sa ilang kalambigitan sa Chinese military. Ana-ana sa kustudiya ang duha ka mga dinakpan alang sa dugan pang pakisusi kung unsa gayud ang ilang katuyuan ug ang pag-atubang sa mga kaso. Sama sa naandan, grabe kadaghan ang mga tao nga miapas sa katapusang adlaw alang sa voter registration kagahapon. Sa Mandawi City Sports Complex, buntag pa lang nahurot na ang 1,200 ka mga priority numbers sa kadaghan sa mga tao. Halos mapuno ang ubos nga bahin sa complex. Kadaghanan sa nagparehistro, mga kabatan-unan nga first-time voters sa sangguniang kabataan. May ubang mga registrants may reklamo kay dugay ang pag-irog sa linya. Ipasabot sa COMELEC, mihatag na lang sila sa cut-off para maproseso ang maong gidaghanon sa mga registrants. Napo kaadlaw ra milanat ang pagpangrehistro nga gisugdan ni atong Agosto 1. Gipaabot pa hinuon kung madayon ba o musibog ang eleksyon alang sa SK ug barangay nga gikatakda karong Disyembre. Para mauman og dali. Kanang pong nila ba nga last day? Anong last day ka na nakakarira? Busy man. Dugay. Kain nga naman. Dugay ito na, alas 7 Mary. Sayang sad. Nagyaw-yaw na ang mama. Ang mama. Kain nga naman. Wa pala parehistro. Mo na ni Arigo ka. Pero nga importante man nga marehistro. Kuan para makaboto para matarong ang kanang atong kuan karong maabot na election sa Malampuso ng unang hugna sa medical mission sa Kapitolyo dito sa Bogos City. Subay sa founding anniversary sa probinsya niadtong weekend. Lakip sa gitanyag ang libre nga mga surgical procedures sa pipila ka mga major operations. Ano ang report ni Nico Sereno? Sayo nga nag-abot-abot sa Cebu Provincial Hospital sa Bugo ang mga beneficiaries para sa kalihukan. Gilusad kini subay sa founding anniversary sa lalawigan sa Sugbo. Gipangunayan ni Governor Pam Baricuatro ug mga local officials ang kalihukan nga nagtanyag og ubay-ubayng serbisyo medikal. Lakip ang consultation ug pagpanghatag og tambal, check-up sa mata kundi nang hatag sab og mga eyeglasses, ingon man dental services. Duna sa gitanyag ang mga surgical procedures sama sa operasyon sa mga dunay gallstones, hernia ug uban pa nga mga pagpang-opera. They're highly sought after surgeons, highly specialized, ngilig kini ilang mga techniques and they're giving their professional fee for free. Usa sa nakabinipisyo sa operasyon ang conductor sa City of Bugo, Rondalia, nga sawa pa magsugod ang programa sa surgical mission, mipasundayag pa uban ang iyang gitrain nga mga estudyante. Human sa programa, naabtan namo sa iyang hospital room nangandam para sa operasyon sa gallstones. Super dako. Because aside ako taga-Bugo, so definitely nara there is dool, and then as compared mo biyahe pa ka sa syudad, and it takes a lot of time and money. Operahan gud siya siyang katarak. Oh, paton siya Cebu. Schedule lang daw. Oo. Dako kay tabang sila. Kay makatabang man sa mga katawan mo. Gipasalig ni Baricuatro, dugang mga ingon-aning kalihukan ang himuon aron makabinipisyo sa labing nanginahanglang sugbuanon. Sa musunod nga mga simana, sa ubang provincial hospitals kini ipahigayon. Diri man good na siya surgical, no? Ang dito sa Camotes was na wala ikuan, it was purely a medical, no, consultations na, pero muna nga hopefully madala unta nato ingon-aning nga kind of a medical mission to the islands as well. Kabahin sab sa kalihukan ang paghatag og serbisyo sa mga persons deprived of liberty, kundiin gibisita ang mga jail facilities sa Bugo ug Medellin. Gitanyag ang medical services, ingon man legal consultation,
pinaagi sa IBP. Kung ano man po hindi namin kayang ibigay sa legal matters, sa dental matters, medical, at least napunan po ng IBP. Uban ni Marlon Melgazon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Sa sinima ng paglihok sa produktong petrolyo, alas 6 ugma sa buntag, mabatyagan sa mga motorista ang pag-us-us sa presyo sa mga produktong petrolyo. Gipahibaw sa mga fuel retailers, muminus og 40 sentimos ang matag litro sa gasolina, piso og 50 sentimos usab sa diesel, samtang piso og 30 sentimos ang paglinos sa presyo sa kerosene matag litro. Subay niini, pipila ka mga fuel retailers mopaminus sa produktong petrolyo alas 8:01 ugma sa buntag, adlaw Martes. Daan ang napanlatawan sa Department of Energy Oil Industry Management Bureau ang pagminus sa presyo sa mga produktong petrolyo tungod sa pagsugwak sa supply sa produksyon niini. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Gipasiradaan sa Department of Migrant Workers ang duha ka mga language learning centers sa lungsod sa Minglanilla ug sa Cebu City tungod sa illegal recruitment. Sayran ta sa live report ni Fem Dumabok. Fem? Ses unang girumbo sa Department of Migrant Workers kon DMW ang usa ka Japanese language school nga nahimutang sa 4th floor sa usa ka building diha sa barangay Linaw Lipata sa lungsod sa Minglanilla. Gihimo ang operasyon samtang gipahigayon ang klase sa 8 ka mga tinun-an sa Japanese Language Learning Center diha sa lungsod sa Minglanilla pasado las 10 ganihang buntag. Matod sa 25 anyos nga usa sa mga tinun-an nga naa na sila sa unom sa siyam ka buwan sa ilang pagkat-on. Mubalor tanan sa 72,000 pesos ang ilang bayro noon ug nga gipahangyo matod sila nga mahimo lang makabayad sila og tag 3,000 pesos matag buwan. Gipasaligan matod siya og maka-apply sa Japan human sa iyang pagkat-on sa Japanese language. Pag-study me then after is muhatag sila og job order then makaadto na Japan. Supposed to be 8K ang monthly pero gi-divide siya. So bali ang monthly na mo there is 3K. So mahog siya og 2 years na mo bayaran. Ang maong learning center ang matod sa tag-iya sa building nga sud na sa usa ka tuig ug 4 ka buwan nga nag-abang sa gihimong eskwelahan. Ug nga ang tag-iya sa center ang atua sa Japan. Manang 1 year and 4 months ba na nakalarga sa Japan? Wala pa man ko as far as I know. Ano gyud kanang language learning language learning radyo ilang gihimo. Nasuta usab gikan sa Business Permit and Licensing Office sa munisipyo sa Minglanilla nga kaduha na nila kini gipadad-an og notisya ang maong learning center kay why business permit. Wala ni sila mo comply og business permit. Kami is naka-notice na may ani nila second notice. So ang next ani niya is ang final. Based po dito sa aming investigasyon, lumalabas na sila po ay nagpapanggap lamang na mga training centers. Sila po talaga isang recruitment agency, nagpapadala po ng mga aplikante po papuntang Japan. Sila po ay nag-o-offer po ng mga trabaho po, housekeeping, ayan po, factory working, caregivers, food processing po papunta Japan. With a monthly salary of promised monthly salary of nasa 70,000 pesos. Samtang pasado launa karong hapon, usa ka language learning center usab sa may barangay Kugon Ramos, Cebu City ang gipasirad-an sa DMW. Pagpasabot sa tag-iya sa mga language learning center nga wala sila recruitment nga gihimo ug wa usab sila gihimong pagpasalig nga palargahon ng ilang mga tinun-an. Purely language school ra ginamo. Wala gid mi nang recruit sa mga estudyante kay bawo gina sila tanan magpa-enroll, tanan magpakuan, mangutanan na sila og nabi kon moingon mi nami kaila pero kanang ad kamo lay adto kamay istorya siyempre kay maniguro man sad mi nga sila makaadto sila sa estudyante ay sa agency nga kanang lisensyado pod nami ikuan pero wala gid mi nagdawat og kwarta nila, wala mi na kanang sana nagsaad nila nga makalarga gid sila, wala. Apan mato di Duliete nga adunay kalapasan ang maong center nga illegal recruitment by referral. Actually similar sa nung naipasara po natin kanina, no. Different lang siya sa modus kasi yung kanina
direct recruiter po siya, whereas in this particular training center, yun namang tinatawag natin siyang recruitment by referral. Ibig sabihin, there is a tie-up and partner agency actually. Gipasabot sa kadagkuan sa DMW nga sud sa pila ka buwan nilang gipaubos sa surveillance ang maong duha ka center ug nakita nila ang mga kalapasan. Ongoing ang among mga surveillance. Ongoing ang among surveillance aning mga ingon-aning recruitment, no, illegal recruitment activities. This will serve as a warning. Of course, yes. Dapat atong mga in the guise ba, ayon na nila kung sa ilang authorized business, dapat mao gyud ilahang i-operate. Dili sila mag-offer pa og another work nga dili ito appeal sa ilahang authority. Ses ikatulo ug ikaapat nga kadto nga mga establishmento nga gipasirad-an sa DMW dinhi sa Subo ug dinhi mismo sa Central Visayas sud ning tuiga, sukat nga gisugdan nila ang pangpagukod sa mga nalambigit sa illegal recruitment. Ses, dagang salamat, Femari Dumabok. Usa ang patay samtang 5 ang nasamdan sa aksidente sa Antiquera, Bohol. Nahitabo ang insidente niadtong Sabado sa buntag. Matud sa Antiquera Police Station, ang mga biktima sakay sa usa ka truck nga nagkarga og Bermuda grass paingon sa lungsod sa Balilihan. Samtang nagbiyahe, nawadan og kontrol sa brake ang driver, hinungdan nga mibangga kini sa Dorol Bridge. Ang Dorol Bridge nagdugtong sa Balilihan ug sa Antiquera. Matud sa mga saksi nga tungod sa kakusog sa impact, nalagpot gikan sa truck ang usa ka sakay niini. Didala sa rescue team ang mga biktima sa Governor Celestino Gallares Memorial Medical Center sa Tagbilaran City. Dito gideklarar ang nalagpot sa truck nga dead on arrival. Samtang padayong nagpaalim ang uban pang mga biktima. Gi-turn over sa Lapu-Lapu City Government ang bagong mini dump truck ngadto sa Barangay Luok aron makatabang sa pagkolekta sa mga basura sa mga sudlunong bahin sa barangay. Napalit ang maong mini truck pinaagi sa DRRMO Equipment for the Environment and Sanitation Program sa Dakbayan. Matud ni Mayor Cindy King Chan, nahataga na og mga mini dump truck ang halos tanang mga barangay sa mainland Lapu-Lapu. Subli usab nga gipahinumduman sa mayor ang mga upunganon nga batasanon ang pagbahig sa mga basura ug di magpasagad og labay aron di mabara ang mga drainage lines nga maoy hinungdan sa mga pagbaha nga nasinati sa Dakbayan. Hinumduman ni atong July 22, may pahigayon og consultation meeting ang mayor uban sa mga barangay kapitan, mga opisyal sa City Engineering Office, Senro, Clean and Green ug DPWH Cebu 6 Engineering District aron makaumol og task force sa paglimpyo sa drainage ug sa pagsulbad usab sa baha. We already asked our barangays to have a weekly or daily clean-up. Dili lang sa mga basura sa mga tao but most especially sa drainage nato. So naanay mga gipa-submit na nato sila og mga action plans og ilahang mga activity. Sa lungsod sa Liloan, nakita na ang patayng lawas sa lalaki nga na-missing kagahapon. Sa kadagatan sa Barangay Katarman, nabangalan kaginambuntag ang lawas sa usa ka 28 anyos nga biktima. Kagahapon, kauban ng iyang pamilya, nangadto sila sa dagat aron magselebrar. Dihang naligo, giingong naabot kini sa usa ka marker o buya ug milapas pan ini. Nagpakitabang ang pamilya aron luwason kini ug gipahigayon og rescue operations ang mga otoridad kaginambuntag. Kaginambuntag ra nakitaan ang patayng lawas sa biktima. Mubalor sa 17 million pesos ang nasakmit nga 2 ka kilo og tunga sa gituhuang shabu sa gipahigayong operasyon sa Mandawi City Police Office dito sa Barangay Tipolo Sabado sa gabi. Taud-taud na nga gisurveillance sa kapulisan ang ilang target human makumpirmar ang pagpamaligya ni ini. Gingong halapad ang operasyon niya nga bulto-bulto ang madispose. Ang 35 anyos na suspect lumad nga taga Cebu City. Gimonitor ni siya sa ato ang operatives mga almost mga 2 months and nakuha po ang information nato about anini alias Kali through a confidential agent. Illegal drugs
in Mandawi nakita nato nga napaghihapon nisulod lang gihapon diri sa Mandawi or kay tungod man sad pod nga agianan sad pod ang Mandawi. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Normal pa ang sitwasyon sa mga tambalanan sa Sugbo taliwa sa mga natala nga kaso sa leptospirosis. Apan padayon ang pahimangno sa DOH sa katawhan nga magmatngon tungod sa kadelikado sa maong balatian. Sayran tang detalye sa report ni Alan Domingo. Giklaro sa Department of Health nga wa magsugwak ang mga pasyente sa matambalanan bisan pa man sa pagsaka karon sa kaso sa leptospirosis sa Central Visayas. Sukad sa Enero hangtod sa Agosto 5 nga data sa DOH may abot na sa 141 ang natalang kaso sa Sugbo ug Bohol. Kadaghanan ini sa dakbayan sa Sugbo ug sa Mandawi City. Din gitan-aw nga hinungdan ini ang nasinating baha ilabi na niadtong pagdaon sa panahon sa nakalabayng buwan. Makuha ang leptospirosis sa ihi sa ilaga nga posibleng nasagol sa baha ug nakasulod sa lawas sa mga tao pinaagi sa samad sa lawas niini. Gihulagway sa DOH nga makamatay ang balatian kung dili madali busa panawagan nila sa mga tao nga mag-amping ug mokonsulta sa health center kung adunay mamatikdang mga simptomas sa lawas, ang kidney ug ang atay ang malab-anan sa leptospirosis kung mulamay na kini sa lawas. Ang first symptom, maghilanat, taas nga hilanat, mag-headache nga, murag mabuak jud ba, sakit kaayo. Murag jud siya mga common symptoms na to ang first phase niya. Sa second phase, muna nang dili makapacheck up dayon, maapektaran baya jud ang kidney ug ang liver ani. Muna ito gitawag hepatorenal syndrome. Samtang usa sa gitutukan karon sa Dakbayan Sugbo ang pagsiguro sa panglawas sa mga tao. Nanawagan si Konsehal Michelle Abella Silyuna, ang chairperson sa Committee on Health, sa katawhan nga ipatigbabaw ang kalimpyo sa palibot ug dili mo kumpiyansa sa pag-ubog sa baha ug kun dili malikayan mo gamit og protective gear aron dili masudlan sa tubig kadtong mga samad sa lawas. Kinahanglan gid tang magmatngon, magbantay ta kay paagi sa ato ang pagpahapsay sa ato agyon tagsa-tagsa ka panimalay, limpyo o niya kana limpyo lang ya basic lang gid ta. Dapat early gyud ang atong pangonsulta bisan sa atong adto lang una sa atong mga primary care facilities. Samtang wa pa mohatag og detalye ang Mandawi City ug ang Cebu City Health Offices sa kaso sa leptospirosis. Pahimangno sa Department of Health nga kung adunay simptomas nga motumaw kinahanglan nga moadto dayon sa labing duol nga healthcare facility ug dili na huwaton nga mograbe pa. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Walo ka mga pamilya sa Dumaguete City sa Negros Oriental ang nawad-an ug pinuy-anan human masunog ang ilang mga panimay. Nahitabo ang sunog kagahapon sa hapon, diin tulo ka mga panimay ang naugdaw, samtang duha ang partially damaged. Matod sa fire investigator, gama sa light materials ang mga apektadong panimay. Giimbestigahan pa ang hinungdan sa maong sunog, samtang padayon pang gisusi ang danyos niini. Sa maong sunog usab, nabatyagan ang bayanihan sa mga residente sa maong dapit. Kinsa nagtinabangay aron dali nga mapawong ang kayo. Butang nga gikalipay sa kabombiruhan tungod kay naglisod sila sa pagpaduol sa lugar nga nasunugan tungod sa kahagipon sa agianan. Based sa ang investigation sa mga witness dito sa balay ni Kang Gilbert Delpin, sir. Sa karon sir, under investigation pa siya, sir. Samtang sa Cebu City, nasunog ang usa ka panimay sa barangay San Nicolas proper kagahapon sa buntag. Nakontrolar ang sunog sulod sa napulo ka minutos nga nagbilin og 180,000 pesos nga danyos sa balay sa pamilyang Diaz. Padayon pang gisusi ang tinubdan sa maong sunog.
Gipaladman pa sa Lapu-Lapu City Police ang ilang gihimong investigasyon mitungod sa usa ka babaeng grade 6 student sa usa ka papublikong tunghaan sa Dakbayan nga miuli na lang sa ilang panimay niadtong July 18 nga nakagapos na ang mga kabut. Kini human na hinabi sa taga Women and Children Protection Desk sa Police Station 3 ang ginikanan sa classmate sa maong bata nga mibutyag nga ila kining nahatod sa panimay ni anang gabi una human kini naghimo og project sa balay sa naasuing classmate. Wala kini mitakdo sa unang pamahayag sa bata nga dito sa sudlunong bahin sa Purok Sampaguita siya gigapos o gidapatan sa upat ka mga lalaking batan-od nga na nagpurong uban ang tulo usab ka mga babaeng batan-od. Posibleng matud pa may mga detalye nga wa pa lang mabutyag sa bata kung unsa ang nahitabo kaniya. Ito lang waton ang bata nga masuryag siya kasi tinuod nga nahitabo para atong matanaw kaning kasuha is considered closed na ba ni or kinahanglan pa ta mugdig deeper investigation para masuta ginato unsa gyud mga tinuod nga mga suspect. Adunay bag-ong bagyo karon nga nahimutang sulod sa Philippine Area of Responsibility nga ginganlan karon og Goryo. Katapusang nabantayan si Bagyong Goryo kapin sa 1,000 nga kilometro sa sidlakang bahin sa extreme northern Luzon. Nagdala kini sa hangin nga may gikusgong 110 kilometers per hour ug unos nga moabot sa 135 kilometers per hour. Nag-irog kini pakasadpan sa kusog nga 25 kilometers per hour. Sa labing katapusang track sa pag-asa sa Bagyong Goryo, ubos ang higayunan nga moigo kini sa bisan asang dapit sa nasud. Posibleng subayon niini ang Taiwan o posibleng mugawas kini sa Philippine Area of Responsibility Miyerkules sa gabi. Sa higayon nga makapaduol na kini sa Taiwan, dili layo ang posibilidad nga maapektuhan niini ang extreme northern Luzon, ilabi na ang Batanes. Mamahimo pa hinuon nga adunay kausaban sa dagan sa panahon ug tungod niini mas maayong magpaabot sa updates. Wala pay direktang epekto ang Bagyong Goryo apan padayong nagpasulabi ang habagat. Mabatyagan ang kaigan sa panahon sa halapad nga bahin sa nasud. Apan adunay kahigayunan nga masinati ang localized thunderstorm sa hapon o kaha sa gabi. Subay sa kasayuran sa Metro Weather, adunay kahigayunan nga uwanon ang Samar ug Leyte provinces. Lakip na ang Cebu ug Bohol. Hinay nga pag-uwan sa pipila ka mga dapit, usa ang ayan lang nga alerto gihapon sa hulga sa pagbaha ug sa pagdahili sa yuta. Posible usab nga uwanon ang nahabiling mga dapit sa nasud. Daghang mga aspiring athletes ang nadasig sa gihigayong dakong sporting event ni atong weekend. Kagahapon subling gi-host dinhi sa Sugbo ang Ironman 70.3. Nanukad gikan sa Lapu-Lapu City ug nitadlas paingon sa Cebu South Coastal Road. Gikan sa Cebu Cordova Link Expressway. Nitadlas ang mga partisipante sa may SRP para sa bike course sa maong triathlon. May pipila nga nag-atang sa kadalanan para maka-cheer sa mga atleta. Lakip na usab sa nananaw kining bikers nga miyembro sa lain-laing grupo. Aminado silang nabilib sa partisipante sa Ironman ug nadasig usab nga maningkamot para mapareho kanila. Na-inspire me. Nindot kay muduwa na. Mag-ensayo mi mayo para ma-press mi na husgan. Ako kay distansya maglangoy pa jud, mo jogging pa jud. Gusto mi makapil na puhon. Unsa may kinahanglan para maka-apil mo? Mag-practice training. Ka ang lawas sa gaano guan oras kaon tug. Onya. Sa gaano disiplina imong kagalingon. Kami ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kinatibok ang puwersa alang sa mas dakong misyon ug mas halapad nga pag-alagad sa nasod. Mayong hapon mga kapuso.